Padayon nga gipahingusga ni Mayor John T. Raymond Jr. ang mga programa sa panginaybuhian pinaagi sa Carabao Dispersal ilalom sa Livestock Dispersal Program sa City Veterinary Office ning Dakbayan sa Bayawan. Gani sa niaging simana, duha ka benepisyaryo ang nakadawat nga lumulupyo sa Barangay Bugay ug Barangay San Jose. Ang mga programa gitumong aron matabangan ang mga mag-uuma sa komunidad pinaagi sa paghatag og kahayupan nga mahimong gamiton sa panguma ug mahimong dugang kita sa ilang pamilya. Ang maong inisyatiba dili lamang tumong nga tabangan ang mga bayawanon nga adunay makaon matag adlaw, kundi aron tudloan usab sila sa nagkalain-laing pamaagi sa panginabuhian nga makapaligon sa ilang kita ug kaugalingong panginabuhian. Sa laing bahin, padayon usab ang suporta sa lokal nga pangagamhanan sa mga lagyo ug lisod maabot nga mga sityo sa rural barangays. Pinaagi sa programa nga bayawanihan sa barangay, gidala mismo sa komunidad ang nagkalain-laing serbisyo sa LGU aron mas mapaduol ug mapadali ang paghatag og serbisyo sa katawhan. Gani sa niaging semana giadto ang sityo Pinangimnan, Barangay San Jose ug sityo Nagwaling, Barangay Dawis. Ang bayawanihan sa barangay usa-usab ka proyekto nga gipasiugdahan ni Mayor John T. Raymond Jr. nga nagtinguha nga masiguro nga bisan ang mga komunidad nga naa sa lagyo nga mga lugar makadawat gihapon og gustong serbisyo gikan sa lokal nga gobyerno. Pinaagi niini nagpadayon ang paningkamot sa LGU Bayawan sa pagpaligon sa panginabuhian ug pagpaabot sa serbisyo ngadto sa tanang bayawanon. Gikan sa Media Bureau kini si Jonah May Bagaan, Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.